Dagantag pwedeng itanong, pero kay gusto man tamukaon, mutanong tagbini. Kay maunay i-activate sa Ginoo in order for us to have food. Amen? To have meat. Now, magtanong sa buntag o sa gabi, ayaw pugi imong kamot. Naramay mga tao may mga, di may mga taggabi. Kay malas na. Nawa na, dire? Namingon bitaw nga, dili may maniling gabi kay mugawas ang panalangin. Take imagine, umatod pa nila, tinuan man ang abuktot, pastor. Hugaw, dili pwede ipagawas kayang panalangin kung mugawas. Sa ito pa yung panalangin, hugaw. Kinsa may ganahan, mudawat o hugaw. Amen? Now, praise the Lord. Magtanong sa buntag, unya sa gabi, ayaw pugi ang imong kamot.